Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang handumanan or pista sa usa ka santo nga si San Luis Gonzaga Religioso or Saint Aloysius Gonzaga. Usa ni siya ka estudyante sa seminaryo sa mga Jesuits. Nya nabilong ni siya sa dato kayo nga pamilya dito sa Italia. Nya aristocrat family. Nya iyang gi-renounced ang tanan aron magpuyo nga kabos ug mag-alagad sa katawhan. Natao siya niadtong 1568, namatay pod siya pagka 1591. Pila may edad niya? Kompyutala na ninyo. Bitaw, mga 23 years old siya. Pero nahimo siyang santo tungod sa iyang pag-alagad sa mga kabos o sa mga masakiton. Mura sa nisiyag si San Roque, hangtod nataptan siya sa sakit nga iyang sa mga masakiton nga iyang gialagaran o namatay siya. Mao na nga si Kristo sad mao sa iyang gibuhat, namatay sa iyang pag-alagad nato nga mga masakiton sa atong kalag. Musa mga igsoon iampo nato nga daghan untang magpakabana sa pag-alagad sa isig katao, labi na sa mga nanginahanglan nga atong mga leaders. Maunta ni ang ilang priority, dili ang pagpadato sa ilang kaugalingon, hangtod na lang hinoon, manag-away na lang, hangtod managgubat na lang hinoon. Ato sang iyampo ang atong mga kaigsuunan, atong mga benefactors and donors nga siging paambit sa ilang financial nga tabang anhin nato, pinaagis pagpamalit sa atong mga slots alang nining atong project nga pagtukod sa kumbinto. Magpasalamat pud ta sa Ginoo nga nagbuhos ta gabi sa 3rd floor ni uwan lagamay wa gyud mo lahos. Kaluis Ginoo nahuman gyud og buhos na karon ang adlaw init ni ron, pwede na mo uwan karong hapon, bahala nagbunok. Okay na kayo. So dako kayo ni nga grasya nga gihatag, gipakita sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. So salamat ninyo nga mga siging support nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tighatag sa mga gasa nga langitnon imong gihiusa diha kang San Luis ang kahibulungang pagkainosente sa kinabuhi ug ang pagpenitensya. Itugot nga tungod sa iyang mga pahanungdan ug pangama, kaming wala makasunod sa iyang pagkainosente, makaawat unta sa iyang pagpenitensya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ngadto sa taga Corinto.
Timan-i nga ang nagpugas og diyutay mag-anig diyutay, apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto og dili magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod diini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa gingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagka mahinatagon. Kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kada tuog kahamugaway maanaa sa iyang balay. Ang iyang kamanggihatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya lata sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya, ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kusog siyang manghatag sa kabus. Ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon diha sa himaya. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo.
Ginoo manaa kaninyo. Mana ang usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himoa kini sa paagi nga bisan gani ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pagampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lain na pangandoy sa tao, kitang mga tao, in relation sa material nga butang, labi na ginang kwarta, gusto kitang madato. Gusto kitang mudaghan ang atong mga possessions or mga gihuptan nga mga kabtangan. Gipangutan na imong tupad ina sa maroy pangandoy nimo, mudaghan imong kwarta o mahurot. Ikano pangutan na. Way ang tao nga saktong pangisip, normal og pangisip, gusto kong mudaghan ay. Kung naalang yung kahigayunan nga mudaghan, gusto gyud ko. Muna ang Ginoo nihatag og pamaagi aron mudaghan atong kwarta. Unsa may gibutang diri sa unang pagbasa, pinaagi ni San Pablo, ingon siya, ang nagtanom og jutay, muani sad og jutay. Nya ang nagtanom og daghan, ani sad daghan. Mao gyud po na ako, commerce man ko, accounting, usa sa mga commerce, principle sa atong commerce or sa atong trading na invest more and earn more. Invest little and earn little. Simple mathematics. Nakaron ang pangutana, unsay atong i-invest, nya asa nato i-invest.
asa nato itanom ug unsa man say atong itanom. Yay ka na be. Aron ta madato. Apananom og lubi, hudtan ang imong 50 ka hektarya tamni naglubi. Sabi mo hitabo, daghan kaayo kag kupras, daghan kay kag maani, madato dayon ka. That is our normal. Kanang imong pila ka hektarya dihang luna, tanomi naghumay, tanomi nagmais, tanomi nagutanon, ibaligya. Kanang imong kwarta i-invest na diha sa kanang kompanya nga na mga stocks na nindot kayong earning, mo daghan na. That is our normal principle. Si Kristo ni hatag og abnormal principle. Unsa man? Ipanghatag aron mo daghan ang imong kwarta. Madato ka basta magsigi kag panghatag. Unsa man? Hay may inyong sundo na ni. Kadtong i-invest niya tiguma dayong ginansya o ang kang Kristo nga ipanghatag, sige yung panghatag, mag-anam yung kag kadato basta magsige kag panghatag. O, hay may yung sundo na. Ay, klaro. Gibutang diri. Ang tao kuno nga matarong kanang nagsigig panghatag, matod pa diri kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan niya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Si San Pablo ba ningon siya, sige gyud hatag kay inigsige na tong hatag, sige sa tag kadato, padatuon tag mais Ginoo kada gid adlaw, madato gyud ka. Pasabot di gina mahubas ang sige nimong hatag. Pangita kuno mong dato nga mo spend og butang lang nato mga 100,000 pesos kada adlaw aron ipakaon sa mga tao na ana tingali pero ambot pila ka buok. Ana si Mother Teresa of Calcutta sa kadaghanan ng iyang giatiman, gamay ra ng 100,000 nga worth sa pagkaon og tambal nga iyang ihatag sa mga giatiman nila tibuok kalibutan kada adlaw. Pero pila ray puhunan ana ni Mother Teresa, matud pas istorya, $2. Pagbiya niya sa iyang congregation sa Our Lady of Loreto mantinga ito, gadara siya $2 aron mosugod sa iyang paghatag sa iyang serbisyo sa mga poorest of the poor. O gikan atong adlawa nga nisugod siya alagad sa poorest of the poor, nga wa gid siya kadto yung $2 ang iyang gihurot og invest, nahimo na karon nga ambot pila na kana kay murag sobra naman tingali 1,000 ka mga centers ang ilang natukod tibuok kalibutan. Sobra na tingali na mga 100,000 or 200,000 ka tawo ang ilang giatiman nya og mukaon lang na og tag pila expenses ros usa ka tawo nga mukaon. Butang talag 100,000 na ilang giatiman, mga bata, mga tiguang, inana. Mga pila ka kabuok, pila kay konsumo ana kada adlaw. Paigo ka ang 50 pesos kada adlaw, kaon. Butang talang yun 100, ya 100,000 kabuok. Pila na na. Sige, multiply. Di man sa mukha mo multiply noon. Pila na na. Onya, napay tambal. Ang tambal pa di ay. Napay bayron noon sa suga sa ilang mga centers. Ana. Imagine na. Kada adlaw. Wa man ay income kay sa pag-income anang na nag-ana diri ang laway, alsahonon, paporting mga dauta. Nya dili pa ginaigo nga kanang naasod sa ilang centers ang ilang giatiman.
mangadto pag na sila ng mga suok-suok, mga slums, tigumon at least once a week or once a month, kanang mga rugby boys, kanang mga adik, ilan ang tigumon, nya ilan ang padua-duaon in one day, kunya ilang tagaag pagkaon, tagaag ginagmayng katekesis, human, buhian ra po na nila. Suyo pa sa nangatog rugby, ilan na sa nang tigumon, hamtod nga, pipila ato sa siging katekesis, mamiya dito sa ilang adik-adik, og mo alagad na diha sa ilang center. Wa gyapon ay kwenta-kwenta nya di pa naigo sa akong kasinatian, mangadto pag na sila prisuhan kay at least once a month mag-feeding dito, manghatag anang spaghetti o kanang naang sandwich bread sa tanang mga piniriso nga ilang adtoon. Sa una dito sa Talisay City Jail na ang mga madre diha sa may Suba, Despasil ba. Mingon na pader, mag-feeding ta misa kuan pader sa prisuhan, iato lang namo kanang magmisa ka. At kuyog mingat to, ako dupa-dupa niya og naihatag kolekta, ako rasang ibulsa. Pero sila wa magdupa-dupa, gabit-bit sa mga kaldero pertindag kuha aron ipanghatag sa mga inmates nga niabot og mga 600 to 700 kabuok. Imagine na ninyo. Murag ko mauwaw usahay kay ako hinoong siging dupa, sige kolekta, wa gyud ko mag-feeding sa mga piniriso. Pero sila hinoon nga way kolektahay, dapay giatimang mga bata nga daghan kayo, napag yung mga ginikanan sa mga bata nga porting pobriha, mangayo pagid nila, ila pagid tagan, makahatag pagid sila dito. Nganong nagsubra-subra mang ilang kwarta o ang ilang bahandi, kay wa man sa problema, sige magyong hatag tanan. Hastagod mga lungon, pastilan. Pangayo ka mo, hapit na mo mamatay, wa mo'y budget. Pagpa-reserve mo daag lungon sa may kuan, ambot na pamantingin na karon dito mismo umawan, Father Pat Ornopia, kanang naaros mabulo, nga nag-atiman sa daanang murasag Mother Teresa ang batasan ba, sig atiman ana mga bata, mga orphanage, kana mga masakiton, santusonon sa kanas Father Pat Ornopia. Ana, oy, doon ay pobre kay dito sa bukid nga ang balay hapit na matumba des yuta, pagkamatay sa ilang papa mating ito, wa may lungon, pangayuan bitang Father Pat ito, gitagaan bitang ng lungon nga putaw ba nga porting mahala, kana bang inig ukab nimo maggilak-gilak diha, magsigig siga-siga, bastang lain na lagi tan-awon sud sa balay nga porting gamayab, ang lungon murag murag panghaya ba sa cosmopolitan nga kuan ba, kanang dagko nga mga lungon. Nakahatag sila ana. Ako kaduha sa ko gihatagan sa akong prison ministry, gitagaan sa kos mga madre og kanang tagtulo ka sako nga special nga bihon kanang panahos Disyembre. Naku, nung hatag man ka aniter, ingon siya, sobra naman pader. Naku, sobra ni. Unya, tulo ka sako siya, ipanghatag lang na natos mga piniriso pader. Naku, unahon ko naghatag ako mga volunteers, akong ipanagaan. No? Awa mo mo to. Maon. Maon nga ningos Kristo madato mo. Kinsa man gyud ang tinuod nga dato, kanang magsigig panghatag. Kay kanang pobre di gina manghatag. Asa may imong ihatag og wa ka. Tanawan ng mga tao nga nagsalig sa kwarta. Moingon ka, gae ko kwarta. Wa di sa to pa, wa sila ikahatag, pero dagko kay balay, dagko kayo mga negosyo, pero inigadto nimo mga ikaw kwarta tamparusod ang sibalik-balik, way kwarta, way hatag ana di wa na horot kay nimo man siyang wa. Ona sila si Saint Francis, Saint Ignatius, sila si Saint Aloysius, kaning Luis Gonzaga o uban pang mga santos nga porting mga anak yung mga banggiitang dato o gamhanan sa katilingban atong ilang panahon, namiya gid sila. Mao sa to ilang investment kay pinaagi sa ilang pagbiya og nagpuyo nga makililimos, magpakilimos aron ihatag sila mga tao. Mao to'y kinadak ang bahandi nga ilang na experience gani gipakamatyan gyud ni San Luis ang pagsigig hatag
ngadtos mga tao. Pasabot, nag-awas-awas ang iyang grasya, siging hatag, apil ng iyang kinabuhi, iyang gihatag. Muna, sayong ragyod kayong mahurot ning ato mga slots. Zaman, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ipalit og slot. And that is the greatest investment in life. Oh, madato gyud mo ana. Muna karon, salamat sa nagsigig palit na tugslat, ambot gipampaligya na baka nilang ilang katigayunan. Naman gani mo message na ko usahay, Father, gamay ray ako napalit nga slot, 2 slots ra, kay bedridden naman ko Father, na stroke, bedridden, nakahuna-huna pag yung palit og 2 ka slots, tingali iyang gingon ay na lang napalitang usa nako ka maintenance, tiguma na unya ipalit og slot. Iyang gisakripisyo ang iyang mga tambal tingali aron makapalit og 2 slots. Kamo? Paghuwat mong maparalyzed. Pag ako na-touch bitaw ko sa nag-text nako nga bedridden ko Father, na stroke ko. Pero nipalit ko 2 ka slots. Ni ahinoy mga lagsik iglawas. Naghuwat man tingaling ma-stroke. Adto sang cancer patient, stage 4 sa cancer, malipayon kay nipalit og slot, hangtod sa iyang pagkamatay, malipayon kay siya, kay nakapalit og slot, og nakapanghatag sa uban. Hangtod na gid siyang namatay, daghan kay tao na nambong, malipayon kay mga tao kasi gingon, pagka manggihatagon gid ana niya Father, hangtod na lang ang tanan niya hasta ang iyang kanunon, iya na lang ipanghatag. Yung sa resulta, tuwa na ginis langit. Kani si St. Louis Gonzaga, murag nakitaan sa nisiyag usa ka nasay na santa nga Carmelite, awahin na sa iyang kuan, mga 1600s, nakitaan niya nga gibisita siya ni San Luis, wala pa to masanto ba? Siya ni testimonya nga niabot ko no nga nagsidlak ang lawas, purtig yung sigahas iyang lawas, kay tua na siya sa langit. Purting datua, kay tuas langit. Moto'y bahandi. So sa namalit sa atong slots karon, magsidlak-sidlak ng ilang lawas. As of yesterday, ang atong SBF DAG, nahalina na taog 26,537 ka slots. Pakpa. Naapay 49,463 slots na available. Opportunity ni sa atong pag-invest, no? To invest in God. Kanabang ihatag nimo ang labing dako nga imong mahatag para sa Ginoo. Dili ni parang padersyano ha. Ay narabay atong mga buzzers na moingon sad nga sige malangkag pangwarta pa dir, i-appeal pa gid nimo humili ang pagbaligyag slot, di gid ni pangwarta. Unsa man ni opportunity aron mo invest ta dinhi sa simbahan. Gagmayng kahigayunan aron ang atong mga kwarta ihatag nato nga magamit sa simbahan. Samas gibuhat nila ni San Luis Gonzaga, nila ni St. Francis, na dito sila nihatag sa simbahan. Sa gibuhat ni Mother Teresa, nila ni San Roque, dito nila gihatag sa simbahan. Kinsa ang simbahan? Ang katawhan sa Dios. Mao na ako bong gi-challenge, ugma na ra ba ang akong ang akong amot kaabot pa ba ko sa akong 19th anniversary sa akong ordinatious pagkapari, together sa akong napo ka mga kaubad nga pari, ugma na ang among anniversary. Pero kay ang among presidentes una nga karon rector na sa Seminaryo Mayor de San Carlos, si Father Mar Balili, murag napaman siya adjustment stage, walang sa namo samok-samok ka, walang sa migadiring, mo lang ning kuan tingi belated tingali.
So ni-challenge po ko ninyo nga 19 slot challenge kay 19 years naman ko sa pagkapari ugma pohon. Ug mudangat pa. As of yesterday, nakadawat na sad ko og 81 ka 19 slot challenge. Pakpak. 60 ra man tatoy akong gikinahanglan niya kay ni sobra naman sa 60. Ako na lang sang gipangandoy nga moabot og 120. Ma-times to ba? Hangtod ugma, ambot ka nig makaabot. Itiwa naman sa inyong paminaw, moabot nig 120. Why siguro. Pero di naman amoy kinahanglan kay ang importante nakasabot ta. Gusto tang madato. Hala, i-invest dihas Ginoo ang imong bahandi. Di gyud ka makabsan. Kanabitang mo komedya ko ninyo 1984 second year college ko, taliwa sa tumang kakabos, nisugod ko pagpanghatag, pinaagi sa pag-organize og mga batanon dito sa among lugar sa Kahugan Youth Organization. Among ihatag, piso-piso. Ako gay number 1 nga siging hatag. Tanang activities, kinahanglag kwarta, ako'y mangitag kwarta. Bisag pobre kayo mi. Sugod ato nako nga sige na kog hatag piso-piso kay tag-piso man ang among buwan adto nga sinking pan murag membership fee ba. Wa gyud mahurot ang akong kwarta sugod ato. Wa mahurot. Ni graduate na noon kog college, katrabaho pa jud kog bangko. Wa na di na piso-piso akong ihatag. Pila naman? Gatos-gatos na. Dili na piso, gatos-gatos. Ni-increase. Sige lang yapong hatag. Nya, nahurot. Wow, nahimo kong pare. Sawa pa ko ma-assign diri. Dili na gatos-gatos akong ihatag. Tausan-tausan na. Di man mumuto. Tausan-tausan na. Nya, sige lang yapong hatag. Na-assign ko dire. O tanawa karon, di ba? Milyon-milyon na. Ambot lagong sa paysunodan eh. Ang pasabot na ko ba? Di yun mahurot. Sige lang yung hatag. Ingka, di man gud na imo pa dir sa mga tao mana. Bitaw, anaw lang nato pagsulti. Pero sa tinud-anay, kung wapagi hatag sa Ginoo kining maong bahandi, kinsagong tawhana gikas Amerika nga wa kakita nato, Australia, European countries, and practically the entire world nga dunay mga Cebuano speaking ng hatag na rin nato. Kinsagoy mo hatag na? O wa gid tandugas Ginoo para ihatag nganhi. Channel ra gid ta. Rich in money as channel. Muna'y tinuod nga dato sa matas Ginoo. Kanabang dato ka tungod kay agianan ka sa dagkong bahandi padulong sa simbahan. Mag-unsa man ang Mercedes-Benz nimo nga porting mahala or unsa pa nang kinamahalan rong sakyanan, Land Cruiser nga tag 7 million. Nya way dagandagan. Di nimo padaganon kay mahal kaayo. Ang imong gisigihag sakay katong imong multicab, mo toy mudaan nimo bisan asa ka kay ayaw ng Land Cruiser kay madaot unya ng ligid ana mahugaw na karilang multicab. Hay man roy mas dato or mas daghag ihatag nga nimo nga serbisyo kadtong mahalon o kining multicab. Ang multicab nya asa man ka ganahan nga magsigig sakay sa multicab kay kadto mangingking man ka, di ba? Parihal sa nas mga dato nga dagko kay balay, purtig yung datua, bilyonaryo, pero magkinto ta, di ta kapangayo bisag 1 centavo, magkinto ta. Mas maayo pa rin di aglakaw dan sige laglakaw nya adto nimo tagaan ni kag kanon, tagaan kag bisan lag tag
2 pesos, bisag tag 200, tag 100, mas malipay pataana. Ay, daghang maglinya din sa ato, mga mangayo, labi na inig adlawng Domingo, nya may ngano magsige mo magbalik-balik. Ay, may manggo diri pa diri, makakuha kita ba nako. Unya ginagmay ra ba ni akong hihatag? Ay, okay ra na pa diri, basta ginagmay. 5 kilo rice, pakapinag 200 nga kwarta. Ana, ginagmay, nahatag ba? Sige, atong dagko kayong balay. Di ba, iro rin mo paghot ni mo dito. Ngayon, nagtanaw ni mo anang klasiyas balay. May nga, pobre kayo na diya. Watay nahot, watay makuha diya. Ito ba, pobre? Ang dato di ay, kana di ang agianan sa grasyas Ginoo padong sa katilingban. O kinsa tong musunod ana, samas mga santos natong gipasidunggan, makatagamtam og bahandi nga dili mahurot, magsige ra ginag-agas siging agas hangtod muawas-awas sa kalipay ang katawhan. Ato nang ipangandoy sa atong mga leaders nga mahimo untang agianan sa grasya ngadto sa mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod, dili kay pangwartahon hinuon ang mga taong nagkalisod-lisod. Nay ubang mga tao karon ipa 5-6 pa gyud. Sorry ha, mga nagpa 5-6. Ang kalisod sa mga maestra, ang kalisod sa mga government kana mga job order workers, gipangwarta pa gyud aning mga mapahimuslanon. Naputos na intaws utang ang ubang mga empleyado, nagtrabaho anang mga ginagmayng kompanya, nangaputos sa utang tungod anang gipangwarta ang ilang kalisod. Luoy kaayo. Hasta pa ang na-admit sa ospital, pangwartahon pagyod, pautangon pero tungtungan og daghan kayong dakong interest, hangtod birahon na ang yuta, birahon na ang balay, birahon ang mga sakyanan, hibulbulan in town ang mga kabos para magpadato nila. Iampo nato nga muhunong na sila ana kay dako ang ilang punishment nga madawat gikas langit. Naot pa unta no? Manindog na ta mga buutan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa tanang grasya ug malaumon kitang moingon, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan matinud-anong mutuman sa iyang tahas o misyon sa pagbag-o sa ingon si Kristo sa tataw, masinati sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian o ang mga relihiyoso makugihong musangyaw sa ebanghelyo, pinaagi sa ilang masaksihong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban, magmatinud-anon o magnanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaarang alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan sa ilang pagpuyo, makakaplag sa talagsaong gugma o pag-atiman sa Dios, pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Dios among amahan, tabangi kami sa paghigugma ug pag-alagad sa among kaigsuonan nga nanginahanglan aron among matagamtam ang imong way puas nga panalangin nga among gipangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Himoa Ginoo nga sa panigingnan ni San Luis, makatambong kami sa bangkiting langitnon, sinuloban kanunay sa sapot sa kasal, aron mahimo kaming mga adunahan sa imong grasya, gumikan sa pag-apil namo niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya ug busa uban sa mga anghel ug mga sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Luis Gonzaga, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Teach me to be generous.
Magampo kita. Himoa Ginoo nga kaming gipakaon nimo sa kalanon sa mga anghel, makaalagad kanimo diha sa putli nga kinabuhi ug tungod sa panigingnan ni San Luis Gonzaga nga among gipasidunggan karong adlaw, magpabilin kami kanunay nga mapasalamaton pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine wealth. Nga mahimo lang tang wealthy kung ato giyong ipaambit ang tanan nga atong nadawat sa Ginoo nga mga grasya ngadto sa atong isig katao nga nanginahanglan o kaha dinhi gyud sa simbahan. So salamat sa mipaambit sa ilang grasya nga hinato osbonako ang atong SBF DAG nga slots. Nahalina na ta og 26,537 slots, ana apay 49,463 slots nga available. Nga sa atong 19 slot challenge na natay 81 ka mga 19 slot challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat. So cordially invited mo sa akong Thanksgiving Mass ugma alas 6 sa gabi nga misa dinhi sa atong simbahan. Ug moari mo pagdamog pagkaon da. Naman sa taygang mainggi andam pero basig dili paigo pagdaan na lamudaan aron nga dili mo magutman. So ugma ha alas 6. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.